Damdamin ang aming pagtanggap sa balitang ang DXDR 981 RMN Dipolog, ang inyong piniling maging number 1 radio station dito sa Dipolog sa pinakabagong resulta ng KBP RRC Nielsen Survey. Ito po'y karangalan na hindi namin pwedeng makalimutan. Isang panibagong inspirasyon. 60 na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Other practices of the early church. Other practices of the early church. The sign of the cross and the veneration of the bodies of the martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. World History by O'Brien, page 146. Mga higala, mga ginikanan, mga kasama, mga tinahod nga tigpaminaw. Ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko ani anasob sa kahanginan.
Dinigyapon sa istasyon DXDR RMN Polog 981 AM. Ako moingon sa gihapon maayong udto kaninyong tanan, no? Sa tanang naminaw din hisdak bayan sa Dipol. Og diya sa online internet, ako sa gihapon si Veritas moingon kaninyo. Have a good day. Inubos yung alagad Shelbert Tondoyano Senior alias Veritas. Mausad gihapon magiguban kaninyo. Uban sa ato mga kauban sa technical side, Danny Luurog Tax Ilumba. Pizza 22 sa bulan sa Hulyo, tuig 2012. Mga higala, mga ginikanan, mga kasama, o niara yung tanaw, magka-live program. Wata mo na yun, o disider o gadtos to bagete, para lang maka-alagad kaninyo. No? Ako rang kapikas, ang akong misis ramo ay may adto dito. Ay importanteng gitambungan, nga nagkasabot mga kami untang duha mga to. Pero agi aning kaakuhan sa pangalagad, midisider kita nga isa lang, no? Isa lang ang mutambong dito o gang usa. Bali ako kiningubos yung alagad di Veritas. Ano yan din oh? Wala tamo adto. Subasin sa sunod na pod, no? So, mauna mga igala, mga ginikanan. Okay, kasamtangan sa gihapon. Wala tay cellphone pang magamit. Mauna nga makitag dispensya, no? Inoon ka mo mga listeners sa Facebook, kung doon nagali mo gusto, mga listeners sa online internet, doon na mo'y pangutana ba ni Veritas o komentaryo ba sa atong program. Pwede mo mapadangat ni Veritas diya sa atong Facebook, no? Katong mga friends na nato diha. Ipadangat lang ninyo sa inbox o sa message ba. Send message. O di ba ka kung na-member na mo diya sa grupo SBC Follow Catholic Faith Defenders, kung na-member mo diya, naman tayo ba dialogo diya sa pagtuo, pwede po ninyo ipadangat diya ang iyong pangutana o isgutan na ito didhi sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mga igala, mga ginikanan, by the way, no, alam niya itong pamahibalo sa website. O diba, ito nalimot website sa RMN Polog. Kung gusto mo live stream, no? Sa atong tulumanon o sa uban pa mga tulumanon din sa RMN Polog. Ang website sa RMN Polog, rmndpolog.weebly.com. Atong asbon rmndpolog.weebly.com. O ang atong website po, no, ang website de Veritas, veritas899.weebly.com. O veritas899.weebly.com. O ang atong YouTube po, YouTube/Veritas899. youtube.com/Veritas899 ay totoo. Mga igala, mga ginikanan na itong gibasa ang hamubo nga paragraph sa kasaysayan, no? Ikan sa basahon, no? Kasaysayan, World History by O'Brien, no? Sa pahina 146. Ato ning gikutlo kay usani sa atong gihimo nga referensya. Nga matud pa, other practices of the early church. Mga practices o mga gipamuhat o na bansay sa unang simbahan. Naghisgot ni sa unang siglo. Sa nagsugod-sugod pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Niyatong unang siglo. Nga matud pa, kini kunong the sign of the cross. Kining pagsimbolo ba sa krus, sama ng manguros ta, o kanang pagbenerar
sa mga lawas sa mga martir. Buwan ng ilang mga relikya ba? Ang pagbenerar sa mga lawas o mga relikyas pa sa mga martires, nagagikan na sa karaan kaing kapanahunan. O kining Domingo gibalaan na gikan pa panahon sa mga apostoles. O kung mo mangutana ta nga biblical ba ni, ay nga itong tubag biblical. Ato nang nabasa ang pipila katudling sa miyaga na tulumanon, kaya naghisgo ta may labot na ni ining ipapahulay kun Sabat. Nga nagkatigom ang mga tinunan o kitawhan sa itong Ginoong Kristo sa unang adlaw semana o Domingo. O sa pinadayag o Dies, ang Domingo gitawag o rest day, no? Kung mubasitas nagkadaiyang hubad. O gitawag usab kini sa laing hubad nga the Lord's Day o adlaw sa Ginoo. Nganong adlaw sa Ginoo tungod kay mao man ni ang adlaw di na banhaw nagpakita ang atong Ginoo human siya mamatay. Pero wala pa kahinganli letra por letra o kana bang klaro jud kayo nga kini igpapahulay des bagong testamento, pero implicitly naming gitag implicitly kanang gipasabot ang klaro na nga gibalaan na gyud ang adlawng Domingo. Kay kung wala pa balaan na di na nagtrabaho unta sila, dili unta pa nagtigom ilang gibuhat sa maong adlaw. Kaya giingon ba niya sa natural law o sa divine law na pulo kasugo, sa unom ka adlaw trabaho ka ikapito pahulay. Sa to pa kung musugod ka o kanang Domingo sa matong ilang gibuhat sa una, mga Hudeyo nga kanang Domingo unang adlaw sa trabaho. Kali hangtod karon mo man na ilang gibuhat siguro. Ang kag trabaho gina, no? Kasa daruhan ba o sa asa ka basta trabaho na. Tulod sa unom ka adlaw din kapito ay na dayon ng pakulay. Mo na magtigom alang sa pagbalaan o sa pagsimba. O na nabasa na itong pipila katudling sama sa Juan 20:19 ngadto sa 23. Di na baga tinunan mintag kahugpungan jud sa atong Ginoo kay lahi man tong kahugpungan sa mga Hudeyo kay nagpadayon sa daang tinuhuan sa mga Hudeyo kon the Jewish religion. Unang ibalik-balik nako pagpadangat kininyo, pagpahibalugan ninyo, nga ang atong tan-awon nga espesyal nga adlaw dili kadtong igkatigom sa mga Hudeyo kay lahi man tong nga grupo, lahi man tong tinuhuan. Ang atong tan-awon nga panagtigom, panagsimba ang sa grupo ni Kristo. Di ba lahi? Kay dili naman ta na ilawom sa bag-ong kasabutan New Testament. Buti pasabot diri ta mo pa ilawom kung atong obserbahan unsa ila mga gipamuhat kay ato man laging sundugon atong awaton isip mga Kristiyanos. Ang grupo sa mga Kristiyanos og naprobahan nato labi na sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, pagpakita niya sunod-sunod yun na sa adlaw yung Domingo. O ang atong Pentecostes na tunong usab kayod sa Domingo, di nahimong halandumong adlaw ang Domingo alang gayud sa mga Kristiyanos. O ang Sabado nahimong halandumong adlaw na alang sa mga Israelita sa daang kasabutan o Old Covenant. Kay mao man ang adlaw di inalingkawas sila gikan sa mga kamot sa mga Ehiptohanon. Apan ang Independence Day, kagawasan nga gituhuan alang sa mga Kristiyanos, mao ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kay matud pa ni San Pablo, kung wala banhawa nga atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Sa to pa, ang pagkabanhaw sa atong Ginoo mao giisip natong kadaugan. Simbolos kadaugan. Mao nang nahimong espesyal nga adlaw
ang adlaw nga Domingo alang sa mga Kristiyanos ug mao ni niabtan ni Emperador Constantino. Ug mao ni sanglit nakabig siya sa tinuoang Kristiyano. Mao ni nga adlaw gayud iyang gideklara sa iyang imperyo dito sa Roma. Ibug imperyo sa Roma. Dili siya mo'y nagbalhin kay siya igurang mi respeto. Kay ang orihinal nga baruganan sa mga emperador nga pagano, mga emperador nga pagano wala na igpapahulay, wala na gituhuan nga igpapahulay. Tanan trabaho, tanan adlaw. Luoy kayo mga trabahador, mga slaves nila. Wa gyud pahulay nga adlaw, tanan trabaho. Apan sa pag-abot sa Kristyanismo dito sa Roma, sa dihang nagkabig ang usa ka emperador nga mao si Constantino. Kay doon na puti milagro yang nakita manggod. Dahil sa kawarnangan, ngay doon ay nakita niyang marka nga doon ay kanang marka nga sa Latin in hoc signo benses. Nga buti pasabot pinagi nining timaan ikaw magkadaog. Ang timaan nga nakita niya usak ka timaan sa krus. Kahayag nga nakita niya diya sa kawarnangan. Og tuod man sa iyang paguli sa ila nga human sa nakakita atong timaan sa krus, iyang gibutangan og mga simbolo nga krus diya sa ilang mga shield na mga taming o sa ilang bandila ba. Og tuod man ang iyang gera uban sa katupong higpit niyang kaaway kontra nga si Emperador Mahensius. Napili niya nga gituhuan nga mas daghag sakop, lupigon yun da siya kung magigbugno sila ba kay lupig siya ginsakpan. Pero ni daog magyud siya. Yung may laing nagpasalig niya adto nga modaog siya. O man tong nakita niyang timaan sa krus kawanangan nga dagday markang in hoc signo benses, pinaagi ning timaan ikaw magkadaog. O nang nahimong simbolos kadaugan ng krus og sa Kristyanidad gyud mga higala sa kasaysayan mo nang gihimo gyud ang simbolo ng krus. Kuno namang gali mga salida nga makita gyud ninyo, di ba, gihimong simbolo ng krus. Ito mga gira-girang karaan gani. O mao na. Okay mga igala, no, balik ta, no, maitag dispensang nadugay ta. Kaya ito pang giskandri sa internet.
salamat kay sa ka-high-tech sa among istasyon no RMN Dipolog. Tunad tay internet na diri sa Lord Yun sa announcers booth no. Ni-access ta sa catholic.com no nga website. Website ni siya sa kinibang atong mga kauban sa buhat sa panalipod sa pagtuo dito sa Amerika. Nagbase dito sa California no. Sa ilang website atong gipakli ang bahin mahitungod ni ining tema sa Sabat kunig papahulay. Atong basahon ni hinay-hinay uban na sa atong emphasis. Ug kung mahumanin nato, masunod pa dayon nato ang may tungod sa kalanon. Sugda na dayon nato ang may tungod sa kalanon. Kay mo man ni ang bandila sa atong mga igsuong mga Adventista. Mo man ni ang dugukan kay pagtulon ang may tungod sa Sabado nga igpapahulay. O kini may tungod sa kalanon nga dili gyapon ipakaon ang baboy ug isdang walay himbis. Sa pagtakop na ito ni aning tema may tungod sa pagpahulay atong i-share ninyo kining saysay po sa Catholic Answers dito sa California. Dili no ni ingon nga detalye gyud gayo apan pipilala ni kabahin atong i-share kaninyo. Madud pa some religious organizations like the Seventh-day Adventists, Seventh-day Baptists, and certain others claim that the Christians must not worship on Sunday but on Saturday. The Jewish Sabbath, kato na ako nang giingon na ninyo ba? They claim that at some unnamed time after the Apostolic Age, the Church changed the day of worship from Saturday to Sunday. Mga yun ilang claim. Ang simbahan Katoliko mo yung nagbalhin, nagbuot ra way kalabtanan ang unang mga Kristohano ng mga apostoles. Pero atong gibasa na pipilag ka teksto nga dili na siya tinuod kay sama sa mga tekstong ato nang gigawi gibasa nagpamatuod man to nga gibalaan na nila. Nagkatigom gud sila sa mga adlaw na unang adlaw simana gibuhat pa nilang balaang panihapon. The breaking of the bread, no? O man ang gitawag na Santos nga misa. So dili tinuod ang claim sa mga igsuon nato nga wala na balaanan ni adto pa panahon sa mga apostol o sa unang siglo. So mao na mga higala. And padayon ta matud pa diri passages of scripture such as Acts 20 verse 7 o katong ato nang gikutlos miagi. 1 Corinthians 16 verse 2, Colossians 2:16 to 17. By the way, kanang Colossians chapter 2 verse 16 to 17 na diri gisaysay ni St. Paul. Katong mga piyesta nila sa una o mga sabat nila sa una, landong rato kay adunay gipaabot na mao nga atong Ginoong Hesukristo. So ang fulfillment mao ang Ginoong Hesukristo. So focus ta sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang iglesia. Kay mayon gaytag iglesia, iya man ang lawas ang iyang simbahan. So diri ta mo focus ug unsay mga kasaulugan, unsa ang himuon sa iyang lawas nga moong iglesia. So kung i-transfer na himuon ng balaang adlaw po nagtigom ang Domingo, siyempre mo apil ta kay naaman siya ang fulfillment. Kay kadto lagi mga kasaulugan sa una matud pa ni San Pablo sa Colosas 2:16-17, landong rato, shadow rato of the things to come. Ang gipaabot mao ang atong Ginoo. So siyempre diyon sa paghiabot sa Ginoo, nagtukod siya og iglesia. Di ata mo tanaw, di ata mo basis sa iyang kapunungan iglesia. Dili itong sama sa ang mga Hudeo nagkatigom lag Sabado kay mo na ilang papahulay rin mo na itong himuon itong basihanan nga si Kristo igo raman nagwali dito aron pagkabig. Pero wagay tayo mabasa sulod sa Biblia nga nagbalig hapon si Kristo dito nga ang Sabado padayon gihapon na nga balaang panagtigom. So lahi kung ikumpara nato sa mga ministro o pastor sa mga Adventista o Seventh-day Baptist, kaya diya sila mga wali, sermon, bisla mga tulumanon sa radyo, ilagi nang itudlo, kaya di na masipyat ka na ipapahulay nga Sabado. Pero as kung muadto ka ni Kristo o ni San Pablo ba,
Dili man nato mabasa sa Biblia nga nanudlo sila diya sa Sabadong igpapahulay sa mga Hudeyo, ang ipadayon gihapon na. Muna ay kalainan, muna nga unscriptural o di gyud nato matuhuan kung ato lang hunahon pag-ayo mga higala. O maayo kita magsuri ba? Magtuon aning kasaysayan may tungod sa Biblia o sa kasaysayan may tungod sa kaluwasan. May tungod sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Niya, apasumpay giingon diri an Revelation chapter 1 verse 10. Katong ako nang gikutlo ninyo, ilag hapong gikutlo dinhi no sa atong mga kauban sa pagtuo sa dito sa Amerika. Pinadayag uno Jess indicate that even during the New Testament times, the Sabbath is no longer binding, katong Old Covenant Sabbath. And that Christians are to worship on the Lord's Day, Sunday instead. Now, the early church fathers compared the observance of the Sabbath, itong Old Sabbath, meaning Sabbath of the Old Covenant, to the observance of the rite of circumcision. Gipakasama ko itong Sabbath sa Old Covenant ba sa pag-obserbar ni anang kanang tuli o kanang pagtuman anang tuli. Di ba kanang seremonya sa tuli sa Old Covenant, kinahanglan mo yun na nga kung magpasakop ka sa tinuhuang Hudeyo ni adto, ang entrance nimo kanang pagpatuli, kinahanglan patuli gyud ka. Diha gitandi kuno ng Old Sabbath o Old Covenant Sabbath nga Sabado. Ano man kay Madalbari, and from that they demonstrate that if the apostles abolished circumcision, iwala naman tong circumcision, Galatia 5:1-6. So also the observance of the Sabbath, meaning katong Old Sabbath of the Old Covenant, no, must have been abolished. The following quotations show that the first Christians understood this principle and gathered for worship on Sunday. No, na ato'y referensya ni sa ato nang hisgutan ng mga teksto sa unahan, di ba? Pero mga igala, ug mayon kita gi-abolish, yan na sa tulumanong Kristiyano. Pero ug mayong bagag nawala bagyo nang igpapahulay sa mga Hudeyo, wala kay gipadayon man gihapon nila kay wa man sila modawat lagi. Daghan pa man mga Hudeyong wa modawat ni Kristo. Bisan gali hangtod karon. Pero ang atong pag-analisar sa propesiya sa mga panagna, mabut ang mga panahon o gali hinahinay naman daghan na mga Hudeyong nakabig sa Katolisismo. Ako nang na-witness diya sa atong Global Catholic Network diya sa television, ang EWTN, ang Eternal World Television Network, o diya sa Global Catholic Radio, no? Ngidaghan na mga Hudeyo nga nahimo ng Katoliko karon. Nahimo mga Kristiyanos. Pero ang uban pod kung di man gyud mga Katoliko dito puntas lain pod nga Kristiyano gihapon. So muna gipakasama na muna ang ehemplo nga kung kadtong tuli iwa to giilisan to og kanibang bunyag, mao po to ang Sabat pod sa Old Covenant nga Saturday giilisan po nag Domingo. Ang adlaw din na banhaw nga atong Ginoo, then mao po ang adlaw sa Pentecostes, birthday ba sa atong simbahan. Muna nahalandumong adlaw na to, adlaw Domingo. Kaya niingon lagi San Pablo kung wala pa banhawang Ginoo, kaawang lang atong pagtuo. O naalang sa mga Kristiyanos, ang espesyal nga adlaw mao na gyud ang Domingo. Mga igala, sa kana bang base sa itong pagpadayog basa diri hinahinay sa maong website, giisgutan din ka ng basahon nga didaki. Didaki, but say exact pronunciation na ni didaki man akong reading ani, ditache or any. O kanang didaki no mga higala mga ginikanan, basahon ni siya nga napatik ni adtong unang first ba 100 years. Mga sinuwat ni sa mga Kristiyanos ni adtong unang siglo. Mayong tang unang siglo from 1 AD to 100. Mo ni basahong didaki. Nasuwat ni gikan sa mga 1 AD to
100 AD. Gani dunay pizza gyud gibutang diri tuig AD 70. Sa didaki nga basahon no nga nasuwat lagi niadtong unang siglo. AD 70 sa ato pa buhi pang tinun-an ani, mga tinun-an. Labi na kato si San Juan no. Buhi pa siya ani nasuwat ni. Wa anon giingon nga siya mo nagsuwat ani pero probably a Christian, no? Matud pa, but every Lord's Day, gather yourselves together and break bread, and give thanksgiving after having confessed your transgressions, that your sacrifice may be pure. But let no one that is at variance with his fellow come together with you until they be reconciled, that your sacrifice may not be profaned. Taninduta kayo, oh. So, dili lang gali mahitungod aning Lord's Day. Ang Lord's Day ang gitumbok diri ka ng pinadayag Ono Jesman. Maong ng Domingo. O mo na. Dili lang kay kana galing gisgutan. Hasta po ng pag gather yourselves together and break bread. Mao ning santos nga misa sa atong panahon karon, di ba? Balaan pa ni hapon. Kay sugo mo to sa Ginoo nga ipadayon gito. O na kanang misa sa atong simbahan ron gitawag nag highest form of worship. E anong highest form of worship man nato tungod kay naa man diha atong Ginoo si Kristo nga naa diya ipakaon na yung lawas ug dugo sa bayhon sa panog bino. In transubstantiation. Madawat na to ang Ginoo yang lawas makaon na to ang dugo sa bayhon sa panog bino. O na importante kaya na itong pagtuo kinang santos nga misa. Ya Lord's Day na nila gihimo matud pa nining basahon nga didaki nga adlong Domingo. O biblical kay ato maning nabasa, di ba? Sa matong sa buhat 27, di ba? Unya apil daay gali diri and give thanksgiving anang pagpasalamat after having confessed your transgressions. Nang pangumpisal ning kumpisal di ay. Inoon dias Biblia masabot mangyud na, no? Although wa kay tay mabasang daghang teksto nga naagi confession o pagpangumpisal sa ministro. Apan na ay masabot nga naagi nila ng gahumas pagpamasaylo og sala sama atong sa San Juan 20, 19 ug 23 nga ang mga tinun-an unang mga ministro ang gipili ni Kristo gitagaan niya gahom sa pagpamasaylo og sala. Unya kining atong mga igsuon pong nahimulag nga magsaliglag litra por litra kay wala man kaayo na record diha litra por litra sa Biblia nga giklarong naagi ng pagpangumpisal sa ministro o pare. Moingon na sila wala ng kumpisal. Pero daan ang nag-ingon si San Juan dia sa Juan 21:25 nga dili ang tanan na sulat. Juan 21:25 na ingon siya dili ang tanan na sulat. Kay kung sulaton pa kuno nagtuo siyang tibok kalibutan dili ka sudlan sa mga sinuwat. Nagatungwa na masulat nga diha sa King James Version gali giklaro diha nga kinahanglan untang sulaton. So kuhay atong higalang ministro sa Iglesia ni Cristo nga katukon ng wa na masulat, wa na kuno to kinahanglan kay mo bitang wa na nasulat kay di na gikinahanglan. Pero mga higala dili na tinuod kay ang giingon ni San Juan dia kanang sa daang hubad nga bugna o bisan dia sa King James Version kadtong wa masulat kinahanglan untang sulaton matud pa ni San Juan dia. So dili tinuod nga kadtong wa na masulat di na kinahanglanon. Kani ang giingon ni Kristo tanan nga gitudlo nako ninyo. Kinahanglan inyong tumanon. Nya mingon si San Juan dili ang tanan na sulat. Nya moingon ka diha tan-aw nimo ng Acts of the Apostles dili kay kakita na ano'y masabot pero di kay klaro ba nga naagi ng kumpisal. Pero naanay gipasabot nga ang mga unang tinun-an, ang mga apostol gitagaag gahom sa pagpamasaylo og sala. Di ba ako na lang po ning i-share ninyo mga igala, no? Usahan ninyo na San Juan 20:19-23 nga ang unang mga kaparian, unang mga ministro, itong mga apostol ba, gitagaan diyo gahom sa pagpamasaylo og sala. Ato sa puno ning basahon, kay gisgutan man ni dire sa didake. Nasuwat niya itong AD 70.
Mas mutuo ko aning sinulata kay panahon yun sa unang siglo di na nagsugod-sugod na ang iglesyang gitukod ni Kristo. Ang early church. Mas musalig ko aning basahona kaysa mga interpretation lang, mga istorya-istorya lang sa ato mga igsuon rong nahimulag. Diba? Mas kasaligan kay sa kadaghan na kay nagbasa-basa sa Biblia ron din lain-laing mga pangagpas. So kung itandi nako mas dirigyo ko mo dool kay kining nagsuwatan nakita gyud nila ang mga apostol una nadunggan sa mga gipangwali. So katungwa na masulat kay balo sila kay naaman sila sa maong panahon. Diba kung clever yung ka, kung magsusig yung ka, kung ayuhon doon mo balanse ba, unsa yung kasaligan nga pagtulunan may tungod sa Christianity. Mo padool ta dito kinsa tong mga tawhana nga nakakita gyud sa mga apostol, nga nakadungog gyud sa ilang wali, kay mas kasaligan sila kay kung diretso surat ta dres Biblia, niingon naman San Juan dili ang tanan na sulat. Nya kini mga tawhana nga nakakita gyud sa mga apostol nakadungog sa ilang mga wali sama ni Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioquia kung wa ko masayop, wa ko malimot. Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioquia. Tinun-an yun siya ni San Juan o disipulo ni San Juan. Unang para nako mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kaysa mga ministro karon nga mga igsuon nato nga wa kakita wa kadungog bisan sa hagawhaw no lang stingog sa mga apostol sama ni San Juan. Pero si Obispo Ignacio, nakita yun niya, nahinabi yun niya, nadungog yun niya ang tingog na nagtudlo ni si San Juan. Siya pag yun ang unang migawi anang pulong o termino nga Katolika, mga higala. Maingon sila nga, si Obispo Ignacio may nagtukod ng Iglesia Katolika kay siya may nag-invento anang panghalang Katolika. Dili, oy. Si Obispo Ignacio, gihimo lang kasangkapan sa Ginoo nga siya mao'y makamugna, siya mao'y maka-invento, unang makagamit anang pulong Katolika, pero ang utok dili siya, kundi ang Ginoo mismo. Kaya naa sa Marcos 11:17 nga nag-ingon ang atong Ginoo sa dihang ang katong balay alambuanan o katong templo nga gihimo nilang merkadong suko ang Ginoo ba. Isa may ang giingon, diya sa Marcos 11:17. Diba nasulat man na katong gikutlo niya kung wa ko malimot sa Isaias ba to. Gikutlo niya nga niingon nga, diba ang akong balay, my house shall be called a house of prayer of all nations. Ang akong balay paghanlan kini balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Sumunay gusto itawag sa Ginoo nga kanang balay tahuro na. Nya kanang balay sumala diya sa 1 Timoteo 3:15 nagpasabot po na siya sa iglesia o katawhan, dili lang kay kanang templo o balay lampuanan. Una basahan na sa 1 Timoteo 3:15 ang balay sa Dios mao ang iglesia o simbahan o katawhan sa buhi nga Dios. Simbahan o iglesia sa Dios mao ang haligi o sukarhanan sa kamatuoran, haligit suhay bagas Tagalog. Una, ang akong balay, paganganlan kini, balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran. Of all nations, universal, no? Sa in English. O sa kombinasyon sa Grego, kinat sila, Katolika. Sa ato pa, ang utok, ang gusto, nga kana mo itawag o i-describe o ilarawan sa iglesyang gitukod niya, dili sa Obispo Ignacio, kundili ang atong Ginoo mismo mo ay gusto nga kana mo itawag. Wa man siya moingon nga tungod kay ako may gatukod sa iglesia, kinahanglan ako yung ngalan mo inyong itawag sa kong iglesia. Although di po dautan nga ang gamito na to ang ngalan ni Kristo sa pagtawag sa iyang iglesia. Kay gamit man gaya na ni San Pablo, iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, iglesia sa mga hintil, iglesia sa mga balaan, unang Korinto 14:33. Daghang kayong katawagan ng iglesia. Wa man mag-iyos Kristo, ayaw ninyo tawag sa lain-lain ngalan. Gitawag ko ni San Pablo og laing-laing ngalan sa tupa, okay ras Kristo ana. Pero kung ato yung susihon diri sa Biblia, kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, unsa man gusto niyang itawag sa iyang kapunungan, sa iyang iglesia, nas Marcos 11:17.
Anong di man nato gawion ng Marcos 11:17 kung matinud-anon tang nagtuon sa Biblia mga higala mga ginikanan. Parehas man ta nagbasa sa Biblia. Nganong dili man nato i-emphasize, nganong di man nato itudlo og ayo kanang giingon sa Marcos 11:17 nga unta klaro man na kung maghisgot og katawagan sa iglesia na ariha nalitok sa baba sa tong Ginoo nga iyang gikutlo kadtong Old Testament nga ang akong balay di ba nasuwat man na paganghanlan kini balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. So manaalang sa tanang kanasuran mga higala para sa tanang nasod, universal o lukop sa tibuok kalibutan. Sa kombinasyon sa Grego, ginan sila Katolika. Una ang katong gihimo ni Obispo Ignacio. Gihimo lang siyang kasangkapan nga matuman ang gustos Ginoo nga matawag kini Katolika. By the way, no mga higala, nga nung gusto man siya matawag og alang sa tanang kanasuran kun Katolika. Kay mao mangguni ang ilhanan sa iyang gingharian sa New Covenant o iglesia sa New Covenant og sa Old Covenant. Kay ang Old Covenant gitawag to siya og tinuhuan sa mga Hudiyo o relihiyon sa mga Hudiyo kay para ra mas mga Hudiyo. Itong unang ang ba sa pagpadayag sa gingharian sa Dios diri sa kalibutan para ras mga Hudiyo, pero dili to gimbutan nga para ras mga Hudiyo kay naay palaabuton nga i-extend ni para sa tanang tao. Para sa tanang tao wa na joy pili makatoliko kag o mahintil ka o Hudiyo ka, pwede na ka masakop. Mo na nga para sa tibuok kalibutan. Mo na nga gusto si Kristo nga mao ni matawag, mao ni ma-describe, mao ni malarawan unsa ang iyang simbahan. Nga ang akong simbahan ha, dili ra para sa mga Hudiyo, kundi para sa tanang tao. Sa to pa, para sa tibuok kalibutan. Mao na nga gusto siya lukop sa tibuok kalibutan ang itawag sa iglesia. Nya kay ug mayon kag lukop sa tibuok kalibutan o alang sa tanang kanasuran, taas man. Mao nang atong imubo sa usa ka word. Di impod musuko sa Ginoo anang atong imubo. Kanang abbreviate kalang uban galing tinuhuan nila mga abbreviate ng ngalan silang iglesia, di ba? Pero na iglesia ni Kristo pwedeng i-abbreviate og INC. O kanang Church of God International puri po nilag CGI. Kung sa pa na pwede imubo. Una ang mubo anang alang sa tanang kanasuran nga giingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nga pagatawgon kini og alang sa tanang kanasuran balay sa pagampo. Unsa may mubo anang alang sa tanang kanasuran? Di ba universal o sa kombinasyon sa Grego kinat sila Katolika? Lukop sa tibuok kalibutan? Muna ang kadtong gihimo ni Obispo Ignacio katumanan ra to. Katumanan ra to gustos Ginoo nga matawag ni sa ilhanan sa iyang iglesia nga lukop sa tibuok kalibutan. Mao nang Katolika. Kanya dili man na lisod tuhuan. Anong masuko man ta nga kung atong itudlo diri sa simbahang Katoliko nga si Obispo Ignacio gihimo rang kasangkapan. Natural obispo gud siya. Iba ka ng mga ministro nato, ka ng mga lideres nato sa pagtuo, mga piniyalan, mga mga gamit, mga kasangkapan na sila sa Ginoo. Kung anong lisod mo na natutuhuan nga si Obispo Ignacio gihimo rang instrumento nga maimbento ang terminong Katoliko kay mo nay gustos Ginoo nga matawag og alang sa tanang kanasuran o Katolika ang iyang simbahan para maklaro gyud, mapalahi gyud ang iyang simbahan nga kini dili lamang para sa mga Hudiyo kundi para sa tibuok kalibutan, buti pasabot para sa tanang tao. Wa nay pili mga higala, mga ginikanan, mga kasama. So mao na sa laing pagkaistorya kadtong Old Covenant tinuhuan sa mga Hudiyo, Jewish religion. Ang New Covenant tinuhuan nga dili para lamang sa mga Hudiyo kundi para sa tibuok kalibutan. Ito pa universal lukop sa tibuok kalibutan. Mo nang gustong Ginoo itawagan na. Hangtod karon di ilang gyapon ta. Pero mga higala ambot kay sa iluon lang untas Ginoo. Kay na ako'y nakalantugi diya sa Facebook nga suko ba siya? Di siya ganahan, pero para nako
tungod naman sa garbo siguro ba o biases tungod kay di sila mga Katoliko, di sila ganahan ng Katoliko nga termino nga wa mo tayo idautan. In fact po mo na gustos Ginoo nga di ba nga kung pagalay paganganlan gini og balay sa pag-ampo alang sa tanang kanasuran. Di sila. Pero og ato pong subayon karon ang mga tinuhuan ng mga higala na ay mga grupo ron nga kanang ilang simbahan, kanang ilang pundok, mugamit na sila tekstos Biblia nga ingalan nila silang grupo pero gisumpayan og pulong. Tagaan mo na ako og sampol ha. Nga ang kahulugan sinonimos kaparehas anang Katoliko. Tagaan mo na ako og sampol. Kanang tinuhuan nga gitukod ni Elisoriano, tanawa sa historya na kanang ang dating daan. Ni undergo miagi nagdaghan ng katawagan lain-lain. Then hangtod karon kanang ilang pundok gikutlo tong mabasa sa Biblia nga Iglesia sa Dios, then gisumpayan og international. Church of God International. Kung anong ilang mang gibutang nga international. Kay nakahibalo na sila nga kining Church of God o kining iglesyang gitukod ni Kristo para sa tibuok kalibutan. Munang gisumpayan nila nga unta og litra por litra rang ang giingon ni Saint Paul diha, iglesia sa Dios. Pero og sumpayan nila international. Kay siguro nakaamgo sila nga saktong Katoliko nga kining tinuhuan ni Kristo para sa tibuok kalibutan. Munang gisumpayan nila international. Yang anong ilang silang gihapon nilang sawayon ng Katoliko ni gamit anang pulong Katolika nga ang kahulugan maumaaw raman. O international o universal Katolik anang kalainan lang noon sa international o universal. Kaya may kag universal dili lang diri sa kalibutan kundi sa tibuok universo. Kaya ang simbahang Katoliko god ingong kag kuan unsig gipanulo simbahang Katoliko ang katawhan ang simbahan ni Kristo dili lang naa sa kalibutan. Ito mga perfected saints nga sakop simbahan tuwa na sa langit gitawag to sila Church Triumphant tung tuwas langit. Yang katong tuwas purgatorio gitawag to Church Suffering. Dayon kita diring naapas kalibutan gitawag tag the Church Militant. Militante ta anong militante man ta? Kay nakigkumbati pa ta bugno pa ta sa gahom siyawa, di ba? Kay daghan kay mga tentasyon din mo sukol gyud ta di kita patintal, di ba? Mo tang gitawag tag militant, the Church Militant. Mo na kanang grupo diha ni Michael Burris diha sa kuan sa internet. Sige kog kuan na. Ang gatong iyang kuan gibutangan na nila ron ilang grupo og kanang ilang website og churchmilitant.tv. Sa diha realcatholic.tv. Karon churchmilitant.tv na, no? Kimo man yun ang tinuon na to diring kinabuhi nga mga Kristiyanos diri sa kalibutan. Militante ta, ano militante ta? Kay ang demonyo nakigira na to mga Kristiyanos. Gusto niya masakop ta niya, pinagis pagbuhat og dautan, di ba? Pero kita mga Kristiyanos, sakop simbahan, di itam sugot ana. Makigbugno ta na, di ba? Umunang militante ta. Pero lahing klases pagka-militante, mga hinikanan. Dili ng dugoon, no? Ang kinaraan ng dugoon ng pagka-militante. Nang pinagis ka ng espada o ka ng mga sundang sa puna diya. Ang bag-oron ka ng hinagiban sa gugma. Kanang giingon ni Saint Paul sa Roma 12 ba na? Tunayon siya, overcome evil with good. Dag-a ang kadautan pinagis maayo. Meaning, ang kindness mo'y atong hinagiban na itong mga Kristiyanos nga pinaka-maayong gamiton doon hinagiban. Tuo magyugo ana. Oh, alang dahil na itong mga kuan, tigpanalipod sa pagtuo, gusto na akong i-remind ninyo nga di ba kita mga Catholic faith defenders mga lapta magtuon tag mga argumento nga mga bugat, di ba? Pero ayaw kalimti kung ayaw na tugtuon kining kasulatan ug ang atong pagtuo. Ayaw kalimot nga the best argument is humility. Ang pagpaubos. Munang usahay maginukto ko labi nag isog kay ko makigdebate o kanang isog kay ko mamudepensa sa pagtuo. Maghinukto ko maingko. Pastilan dili man din ni mao ang pinaka-epektibong argumento. Ang pinaka-epektibo ding argumento pagpaubos ra man di ay. Mao
Muna ang gugma. Di ba? Pero lisod, pero mo nang tinuod. Mga igala, murag di lang siguro kumisgot mahitungod sa kalanon ron. Kay murag naapikhan ko sa oras. Tuwa pa ganyan ko mapadayon niyo, daghan pa ganyan. Mga pipila pa ni ka paragraph, kining gihisgutan sa Catholic Answers, mahitungod ni ining Sabat. Pero ako nila na hinahinayog basa. Nindot pa unta akong i-elaborate. Itong akong nahisgutan na, no, karon. So mga igala, katong didaki nga basahon nga nasulat niya tong AD 70, no? Nana ni dapit sa tumoy-tumoy nga bahin sa unang siglo, no, 70 AD. Buhi pa San Juan na ni, di ba? Wa pa niya masuwat ang The Book of Revelation, kay ang The Book of Revelation na nasuwat ni San Juan diha naman sa mga 90 to 100 AD, di ba? Pero wala giingon nga siya may gasuwat ani. Probably mga Kristiyanos o mga sakop ra sa ilang tinuhan. Ingon, but every Lord's Day, Sunday, gather yourselves together and break bread and give thanksgiving after having confessed your transgressions, mga prueba nga naagyo day kumpisal, that your sacrifice may be pure. But let no one that is at variance with his fellow come together with you, until they be reconciled, that your sacrifice may not be profaned. Kaya po mo tambong ka sa balaang paniyapon, giingon po dirigyon, required good, tambag ba? Ay kinanglan, mayo ang imong kabubuton, may imong relasyon sa imong kauban sa pagtuo, o sa imong isig katao. Buti pa sabot kung nasilo ka sa imong isig katao, sa imong bang kauban sa pagtuo, husaya pakigihusay sa niya. Kay ang Ginoo gusto nga maayo gud atong relasyon sa sag-usa. Eta mo tambong sa kanang panagtigom. Nindot man yun ang mutambong tag panagtigom nga ang atong mga buot maayo, di ba? Di kay kanang murag Cold War. Nagtigom lagi pero na mga kasuko, no? Dili na. O gihimo nila sa adlong Domingo, the Lord's Day, matud pas didake. Unya sa basahon pod ni Barnabas, o the letter of Barnabas, na sulat niya atong AD 74, no? AD 74. Giingon, we keep the 8th day, mayon kag 8th day, gisugod o gihap gyud diri ang kuan kanang ang Domingo. Mo na nga ang ika-8th day Sunday, kay yanani man paghihap. We keep the 8th day, kay ang 7th day mo man to ang kuan, ang Sabado. We keep the 8th day Sunday with joyfulness, the day also on which Jesus rose again from the dead. Muna ingon ni later of Barnabas. Di na ko ni kayo i-expound, basta ako lang basahon na kayo apikin ng oras. Basta mo ingon muna iswat ni Barnabas niya itong AD 74. We keep the 8th day Sunday with joyfulness, the day also in which Jesus rose again from the dead. Then atuta ni Saint Ignatius of Antioch, katong ikatulong obispo sa Antioquia, na unang migawi anang pulong Katolika, no? Niadtong 110 AD. Pero yung mga higala, ang sama aning Biblia ang gasulat ani tao ra, pero linamdagan sa Espiritu Santo. Ang Dios mao'y author ani nga masuwat ni, pero gigamit niya ang tao. Mao pud to ang nahitaboan ng pulong Katolika, gigamit si Obispo Ignacio nga mainbinto ng pulong Katolika para matuman tong iyang giingon nga ang akong balay paganghanlan og alang sa tanang kanasuran, balay sa pagampo. Dili kay si Obispo Ignacio may nagbuot, gusto na sa Ginoo. Iya lang gigamag termino, kay siguro paminaw niya wa pa man nakagamag termino. Mao na niya ang mga tinun-an na may gahom sa pagdili og pagtugot. Itugot na sa Ginoo. Sabi na mo po iyang gusto. Bisaon sa inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot.
Kana pang di siya musugot anang pulong katolika nga itawag siyang simbahan nga mo man iyang gusto. Ang iyang simbahan para sa tibuok kalibutan. By the way, balik tagamay atong grupo ni Eli Soriano nga gibutangan nila internasyonal. Nya kana pong kang katugaling kanang nibulag na si tinuhuan ron nga si Willie Santiago. Di ba? Kuan man na, dating daan man na, pero karon nibulag man sa dating daan. Nahimo po siya iyang grupo, gitawag po Church of God Worldwide. International o worldwide, maura na. Mahibulong ba ta? Gipangbutangan nila, no? Nga sila raman ito yung maingon nga dili, sumpayan. Kay hibalo sila nga, ang ilhanan sa iglesyang gitukod ni Kristo, lukop sa tibuok kalibutan. Unang kanang pulong katolika unta, dili unta nila na kuanon atakihon kay o manggali po na ilang gibuhat ron nga ang simbahan kuno iglesia kuno sa Dios o iglesia ni Kristong tinuod lukop sa tibuok kalibutan. Ya mo man na ang but pasabot anang katolika. Urag mo ni mahitabo ron atake sila anang pangalan nga ang but ipasabot ilang gibuhat. Di ba? Anong atakihon man nila ng pulong katolika kay imbento kuno ni Ignacio nga ang buti pasabot mo man ilang gibuhat, di ba? Ura ba og kana bang kanang ginikanan ba nga giingnan ng anak nak ayaw paghubog-hubog ako ra. O giingnan ng anak ayaw pagpalahubog ha ayaw paghubog-hubog. Pero ingon siya ako ra. Aplain na po na oy. Mo po na gibuhat ron sa mga kanang kusog kay mo saway ang mugamit ana kita mga Katoliko anang pulong katolika sawayon ta nila ana nga ang buot ipasabot mao man ilang gibuhat nga naman kay gusto man sila mulukop sa tibuok kalibutan, di ba? Unsa may ilang kuan nga magsangyaw sila diri sa radyo, magwali sila para mo daghan sila para mulukop po sila sa tibuok kalibutan. In fact nakalukop na biya pud sila. Mo nang katolika na ilang gihimo. Kay gusto sila mulukop sa tibuok kalibutan yun nung saway-saway man sila ng pulong katolika nga mao man na ilang gibuhat. Tama sa usa ka ginikanan nga ayaw paghubog-hubog nak. Ako lang. Ay dili na maayo. Unsa may giingon ni Obispo Ignacio, di na lang na ako ni basahon tanan no kay naapaunta si Justin Martyr, si Tertullian, ganing kuan siya Christian defender ni siya iyang panahon. Si Katong da Didascalia, si Origen, Victorinos, si Eusebius of Caesarea, Athanasius, Cyril of Jerusalem, Council of Laodicea, John Chrysostom, Augustine, Pope Gregory I, daghan pa ni. Pero ang akong basahon na lang kining kang Obispo Ignacio. Kaya pikin ang oras. Ikatulong obispo sa Antioquia na suwat ni atong 110 AD. Dungan jud sa atong paghingalan niya katolika sa iglesyang gitukod ni Kristo. Those who were brought up in the ancient order of things, that is the Jews, have come to the possession of the new hope, no longer observing the Sabbath, meaning the Sabbath of the Old Covenant. No longer observing the Sabbath of the Old Covenant, but living in the observance of the Lord's day, on the new covenant, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. No, mo ni Obispo Ignacio, mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kay tinun-an guni siya ni San Juan. Kaya may imong palabihon ron, tinun-an ni San Juan, imong paminawon kung manudlo, o kini mga taong igo ra gabasa-basa ros Biblia, din lain-lain og interpretation. Mga igalawa naman ito igong panahon, no? Mga itag dispensa. Pastilan kulangon, yun ibiritas ng usa ka oras, no? Wapa ko mahumban unta, wapa ko kayo mo kuntinto ato. Pero wapa yan ito, may sigito, may tungod sa kalanon, sunod na lang po Domingo pohon, mga igala. Wabitaw taga dili-dali. Kana obos gyapon kung itugot gyapon sa Ginoo mapadayon niya atong tulumanan. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary,
mga kadagkuhan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel. Kini na lamang inyong ubos nga igalas mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa Pikas Lawak no, sa technical side, Danny Ludog Tax Ilumba. Sa tanang mga iksuo nato din sa Arman Dipolog, pinanguluhan sa atong ma-update manager. Hangtod sunod Domingo pohon, samang oras sugi stasyon. Sa ngalan samahan sa anag si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Now, reaching Filipinos all over the land, all over the world. RMN, live audio and video streaming. Now on www.rmnnews.com. To watch and listen to DXDR 981 RMN Dipolog, go to www.rmndipolog.weebly.com. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang